Sige, atong padayon sa analyze sa mensahe nga kung nadawat karon matud pa sige tudlo sa sa Ginoo sa tuwa so sa life ni Brother Generoso sa Ikaduhang Korinto Kapitulo 4 ingon pa diha nga si Apostol Pablo nagtinguha gyud nagpaningkamot ngay maiwalay niya ang mensahe may tungod sa atong Ginoong Hesukristo. Usa kung muanhiman mi diri ban si Pastor Generoso pag-anhinan mo wala tay laing iwali kundi ang ato ay yung Ginoong Hesukristo nga namatay dito sa krus dito sa Kalbaryo ibunal-bunalan siya tungod na sa ato tungod sa atong tanan walay bisan kinsa nga wala niya dili niya luwason no tungod kay kabubuton man sa Dios nga maluwas ang tanan kung wala siya ilaktawan kaatuwa tanan dinhi bisan pa sa mga katawan mao nga niyan siya sa kalibutan nagpakatao siya niya namatay and then iwali ni Apostol Juan si Juan ang nagpamatuod anak no o si Apostol Pablo ang nagsulat nga ang kayang pagpaningkamot dili para sa iya usa kami nagsingkamot po dili kundi para sa among kaoyto galingon na kaayuhan kundi ang kaayuhan po para sa inyo gani ingon si Apostol Pablo wala siya mag-apas og mga butang sa kalibutan no wala siya maghulat nga sweldoan siya no kay ang pulong sa Dios libre amen ba libre ang pulong sa Dios walay bayad so kung makita ka ganang relihiyon nga magpabayad ang relihiyon nga nagapangulikta dili na tinuod nga iya kang Kristo kung dili kaaway na kang ni Kristo amen ba ay ang pulong sa Dios libre ang kaluwasan libre wala na bayad ang importante lang nga mutuo ka importante nga dawaton nimo si Ginoong Hesukristo kay mo nay paagi nga makaangkon kag kaluwasan no iyon pa si Apostol Pablo wala siya magtinguha sa iyang kagalingon lamang kami sa buwa may nagtinguha nga ako maluwas ko pinagi sa pagtuman ni akong katungdanan si Pastor Generoso wala gihapon siya magtinguha nga para na sa iyang kaluwasan kundi para sa tuwang tanan so usa manghinaot mi nga sa matag gayon nga muanhi mi diri na masabtan ninyo kung unsa ka importante o kung unsa ka binilhon ang pagsimba sabi na ang anak ng mga pag-ampo kaya diya sa ato mga pag-ampo magkabatong tagahom amen ba gahom nga magpalayas sa mga daotang espiritu nga naghatag og sakripisyo sa atong matag pamilya no espiritu sa kawalan o sa kalisod kaya nato na siya mahingin lang pinaagi sa atong mga pag-ampo nga Lord tawasa mi sa among mga kalisod mo na atong iampo sa Ginoo tawasa mi sa mga balatian no sa mga tunglo sa mga balatian mo na ang tinguha ni Apostol Pablo sa iyang pagwali adto sa mga katawan sa mga taga-Korinto gani atong balikon pagayo si Apostol Pablo may unang milibot sa tibok Asia o sa Asia no Asian country aron lang pagwali mensahe sa Dios nga makaylap hangtod karon nakadawat pagyapon ta sa panalangin kay ang mga pagwali ni Apostol Pablo bisan si Apostol Pablo mga 2,000 ka tuig na siguro nga wala pero kita niabot pagyapon sa atuwa ang iyang mga pagwali amen ba gamit ang iyang mga anak ang iyang mga katawan sa Diyos ano ako no dayon sa pag-share sa pulong sa Diyos aron lang magabatong yun o kaluwasan matag usagikan sa mga ginikanan ngadto sa mga kabataan so hatagan nato og bili ang atong pagsimba kanunay mga igsoon no dili nato tugutan nga ang mga kakulangon dili nato tugutan ang mga kawaladon sa atong panginahanglan sa matag adlaw may makababag sa atong pagpangalagad sa Ginoo kung dili magmadasigon kita ingon ang pulong sa Dios
sa Santiago 4 versikulo 7, pag masinugtanon kamo kanunay sa Dios, sukli ninyo ang yawa. Umudagan siya, mukaratil siya pagdagan. No? Nanang muhungong na yun, na yung mga daotang espiritu muhungong sa inyo, ayaw simba niya. Diba? Sukli na. Diba? Makita ninyo ang kabaguhan sa dagan sa imong kinabuhi. No? Yun man ang pulong sa Diyos. Pag masinugtanon kamo kanunay sa Diyos, kung sa may gusto sa Diyos, simbahon siya. No? Sukli ninyo ang yawa. Pag naimayon, ayaw sa simba kay mo adto ta sa dito sa kuan. Ayaw pagpadaog. Di ba? Simba sa karon unya ra talakaw man. No? Kung na ay tindahan, tanawa si sister. Sa panahon sa tigsimba, yang siraan ang iyahang tindahan tungod kay nasabtan niya kung unsa ka importante ang pagsimba. No? Bless kay talaga kay tungod kay dinhing dapita sa unang mga panahon dunay mga pagsimba nga relihiyon ang ginagamit. Di ba? Relihiyon, dili relasyon. Kita karon nakabaton tag simba nga tinud-anay, relasyon kang Kristo. Amen ba? Amen. Dili lang to. Dili ta mo simba anang tungod kay relihiyon lang. Ang simba ko kay pasayloan ko sa akong masala. Musimba ko tungod kay aron panalanginan ko sa Ginoo. Musimba ta kay doon na tay relasyon sa Ginoo. Amen ba? Amen. So, tama sa akong example ganiyang magtiayon kung nagpuyo mo sa kabalay niya wala mo isurahay, wala mo tinugay. So may tawag anak. Na? Housemate? Diba? Bulkag naa sa kung gitawag ko Big Brothers nga balay nga 100 days. Wait tinugay. Diba? Pero kung na mo'y relasyon sa inyong bana, inyong asawa, pag sinabtanay gid mo. Amen ba? Sama nga kitang mga Kristohanon, mga lagad sa Ginoo tungod kay natay relasyon sa atong Ginoong Jesucristo, kanunay tang mag-ampo makisulti sa atong Ginoo. Amen ba? E walay mga pag-ampo nga dili tubagon sa Dios. No? Daghan ng mga butang sa sunod higayon sa hisgutan nato. Ang mga butang nga may magkapahimong babag, no, aron makatunan nato sa sunod higayon, sa sunod sa atong pagtigom, hisgutan nato ang mga butang nga may makapahimong babag sa atong nga pag-ampo. Mga butang nga nagpalayo sa ato sa Ginoo. No, o na atong hisgutan sa sunod nato nga pagsimba sa pagkakaron. Dili na nato kalimtan ang pito ka mga butang nga gisiya ni Brother Generoso. Dili ikanom nato sa itong mga una-una nga ang tingunga ni Apostol Pablo mao nga makabaton kita kaluwasan. Diba? Dili lang kay kita ra kundi ang akong tibok ng pamilya. Malipay ka kung maluwas ka ang imong suon to ka naglangoy sa kalayo. Dili, diba? Usa atong ablihan kanunay atong espiritual ng pangasinkasi alang sa mga pagsimba, no? At ang gihangyo ang tanan sa pagpanindog alang sa atong padayon nga pagdayeg sa atong buhing Diyos, atong awiton ang atong Ginoong Jesucristo. Ingon para sa atong awit kaniya dili ko ibaylo ang presensya mo Jesus. Hallelujah. Dili ko ibaylo ang presensya mo Jesus sa mga butang ning kalibutan. Kay ang mga butang lumalabay lamang apan ang presensya mo wala katapusan. Dili ko ibaylo ang presensya mo Jesus sa mga butang ning kalibutan. Ang mga butang lumalabay lamang apan ang presensya mo way katapusan. Dalay ko pa ng Diyos sa
Salamat kayo, Ginoo, sa kadaugan sa imong mga anak karong buntaga. Nga sa among pagsimba, ikaw ang among nga ipataas. Ikaw ang Diyos ni Abraham, ni Jacob, ug ni Isaac, ang Diyos sa Israel. Nga mo'y kahatag kanila sa ilang puso, sa ilang kadasig, ug kalipay sa pagpangalagad kanimo. Lord, kung may mga milagro ka man nga gihimo sa una nimong mga katawan nga mga nasod nga Israel, bisan ang pagpatabok sa dagat, ang pagpatabok sa pula nga dagat, Lord, pinaagi sa gahom gagitudlo ni Moses sa paghatag og pagkaon, Lord, sa dapit nga diin, ana kamingaw, ana kawalan o kay walay tanong nga manubo apan sa among pagkinabuhi. Ikaw naghatag kanunay sa among mga gikinahanglan. Gano kayo salamat, Ginoo, sa mga milagro nga among na nahibaluan. Lord, among pag-ampo nga buhat kini usab pag-usab sa imong mga anak niini nga dapit. Nakita nimo ang ilang mga kahimtang, ang uban ana sa mga kawalan-on, ana sa mga kalisod, kung sa magpanginahanglan sa ilang kinabuhi. Ginoo, ikaw ang mag-provide kanila paghahat. Ang uban ana gani sa mga balatian, gibiyahan ang ilang panimalay, ang may kaluyahon ang uban ng mga mahal sa kinabuhi. Apa nagtuo kami nga ikaw anaa naglantaw sa ilang mga kahimtang, panalangin usab ang ilang mga mahal sa kinabuhi, ilang mga bana nga naningkamot, anaa sa trabahoan, tungod kay maningkamot nga magkaplagan ang mga grasya nga imong giandam alang kanila. Ikaw, Lord, ang magarinyo sa ilang mga kusog, maghahatag paglugang kaalam, kahibalo sa ilang panginabuhi, sa ilang pagpanabaw, panalanginan mo ang tanang buhat sa ilang mga kamot. Proteksyonin sila, pinagi sa imong kamanay ng mga kamot, aron padayon nilang magkaplagan ang grasya nga ilang gikinahanglan, magamit alang sa adlaw ng panginahanglan. Labaw sa tanan, baka pagpadayon sila og walay babag sa pag-alaga diha kanila. Kaluoy among kabataan, ihatag kanila ang nindot og mga maayong kaugmaon, nga mulampo sila sa ilang pagtuon, sa pag-eskwela, Ginoong Diyos. Ikaw usab ang maghahatag kanila kaalam, o pabaloni sila sa talent, kailang gikinahanglan. Aron, Lord, mulampo sila nga makabaton sila o kahimayaan, o makahatag usab sila, makapagdulot usab sila kahimayaan diha kanimo. Daglaw mo kung anini nga kabuntagon, ikaw ang nasa mong kaliwala. Gipasayon kami sa among mga sala, panalangin niya ang tanang mga nagdumala ni ining lungsura, ikan sa mga mayor, opisyalis, barangay kapitan, barangay councilors. Iyon man ang mga dato ang nagdumala sa nagkanay nga tribo, Lord. Ikaw usab ang mga puno kanila sa gahom, sa kaalam ng ilang gikinahanglan. Ang kalinaw, ang ilang sinatian ining dati. Kining tanan at may pangayo, ang ilauman, pinagi sa ngalan sa among Ginoong Kristo na among nanuluwas. Amen. Amen. So, nagkadayon ta. Kaduhang bahin sa itong pagsimba, ang mga paghalag. Paminahon ang pulong sa Diyos, nakasulat sa ikaduhang Korinto, 2 Corinthians 9 verse 7. Kaduhang Korinto 9 versikulo 7. Yung Padre, ang bawat isa'y dapat magbigay. Tagalog mo nini ang Brazil ni Rosso nga kono. Ang bawat isa'y dapat magbigay ayon sa kaniyang pasya, maluwag sa loob at hindi napipilitan lamang, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbigay ng may kagalakan. Sa ato pa sa Binisaya pa, ginahanglan, requirements ginahanglan, ang paghatag, paghalad sa atong Ginoong Diyos. Maong gunay pag-ila nato nga dunay Diyos nga nakatag-iya sa atong mga kinabuhi. Amen ba? Mao na ang paagi nga nasayod ta og nakaila ta nga ang Diyos mo'y tag-iya sa tanang mga butang. So sa ingon pa sa ingon pa diri sa iyahang pulong sa Bibliang Tagalog, ang bawat isa'y dapat magbigay. Buti sabot sa dapat magbigay, angay kita nga maghatag, no? Ayon sa kanyang kalooban, no? Kana bang
sugyot sa iyang kasing kinasing-kasing nga paghatag, dili ka nang napugos ka. Di ba? Dili ka nang, sayang man niya akong 50, sayang man kayo niya akong 20, ihatag na ako. Ako na lang ning ipalit og sudan. Isoon, kung inana ang imong tinguha, layo ang mga panalangin. Pero kung maghatag ka sa kinasing-kasing, bisag pila pa na ang imong ihatag, dili na mag-matter. Maghatag ka bag 5-10 piso, basta ang imong paghatag kinasing-kasing, panalanginan ka sa Ginoo. Amen ba? Amen. No? O, makita nimo ang tanan nga mga nagmauswagon, ang tanan nga no, di ba? Naggunit og dagko kay mga negosyo. Di ba? Daghan kaayo sila mga sakyanan. Tungod kay panalanginan sa Ginoo. Mo ni ang mga teknik sa mga nagmauswagon nga igsoon. Ang kanang maghatag nga kinasing-kasing ug dili magsubo. Nga naman, kana sila ang mga tao nga gihigugma sa atong Ginoong Dios. No? Ingon pa sa pulong sa Dios, kay gihigugma sa Dios ang naghatag nga malipayon. Riba. Gihigugma sa Dios ang naghatag nga malipayon. Kung ikaw nga ginikanan ka, kung nahigugma ka sa imong anak, no? Pero og ang imong anak dili makalipay nimo, tagaan pa ba ka nimo? No? Katimanon lang siguro nimo. No? Pero kung ikaw nga anak nakapagpahimuot, o ikaw anak ka nakapahimuot ka sa imong amahan, katagan gyud kaniya sa iyong kinahanglan. Amen ba? Amen. So, naglaom kong natinaw para sa tuwang mga paghalad. Kinahanglan nga, mupugusta nga, mahalinan ko, kanang katunga sa akong halin. No? Di pareha ba kang sakiyo nga sa diha nga gibisitahan sa Ginoo, nakita niya, nakaplagan niya ang kaluwasan, mo ito maningon sa Ginoo, kung doon ako'y gilimbungan, ihatag ko ang katunga, di ba, sa akong kaptangan. No, dili tayo nana nga musaad ta. Ingon pa dili, naigugma ang Diyos sa malipayon nga maghatag. No, magampo tayo soon, manindog ta. Dalay ko wala ang Diyos, nagadaig. Masalamat kami, usab. Kung sa'y gayon, tagan mo na sa kami gayon, na makapag-uli sa among ikanapuno, ang pagsugyot sa mga kasing-kasing ang mga paghalat. Ikubot Ginoo ang mga kasing-kasing, luag, alang kanamo, ang among mga paghalad, o panalangin ang tanang maghalad, Lord. Itugot ka makalayo nila makaplagan, ang madagayaon yung grasya bunga sa imong paghigugma kanamo. Ihatag kanila ang mga panalangin, gianda mo sa mating adlaw. Even ang tanan nilang mga negosyo, ang tanan nilang mga trabaho, ikaw Lord ang mga panalangin na madawat nila ang increase, promotion, ang daghang panalangin, mga abot sa yuta na ilang giatiman Ginong Dios. Kung panalangin nila sa mga kawataan, mahimo silang magmalampuson, mahimo silang professional. One day Lord, labaw sa tanan, kaming tanan magkahiusa sa among padayon ng pag-alagad kanina. Papanalangin ang mga grasya ng matigong magamit lamang kini alang sa imong mga buluhaton. Labi na gyud sa expansion sa imong kingdom, sa pagpatukod ng mga balay simbahan, labaw sa tanan, magpadayon kaming tanan na may kalipay sa pag-alagad kanina. Kini among ipangayo sa ngalan ni Jesus, kamong Ginoo ng luwas. Amen. Bigyan na tayo maghatag mo ito. Sa kung ang mga inahan, basta mo sa Diyos, hindi mag-pray one another mo, kaya kami sa Diyos tapang. Sige, wansa mo.